Gihulagway sa atong unang pagbasa ang kinaiyas tao nga dautan o ang kinaiyas sa mga taong buutan. Ang mga dautan, maglagot sila kung naay magbinuutan. Ilang dagmalan, ilang daog-daogon, o niya ila pagyong patyon. Kaya maglagot gid sila anang sultihan sila nga sayop ang ilang gibuhat. Kani sa mga tao nga buutan, magsigi sa nig-angkon nga sila anak sa Dios, kauban sa Dios, unya musaway gid ni sila, mubadlong gid ni sila sa buhat nga dautan. Bisan pa man og mga matay sila. Gilingiyay mong tupad ing na di ka masuko og naay mubadlong nimo na di ra ka maglagot og naay mubadlong. Sa ato karong mga leaders sa simbahan man or sa gobyerno, tan-aw ninyo gyud in general, ba kita mga Filipinos in general, kaming mga leaders o kamong mga leaders, sa inyong tan-aw, makadawat ra ba nga badlongon ang mga gitawag nato in quotation hiwi nga binuhatan? Ay, kana kay bawo mo. Kana bang ang atong kinaiya ba badlongon gani mubaos gyud, mangita sag paagi nga daog-daogon, lisod-lisoron sa tika? Mao nay kinaiya sa mga dautan. Kana bang mubaos gyud, di gyud magpa ilang daog siya, mangita gyud paaging makabaos. Mo nang subo kay tan-aw no ang atong form of government nato, democratic kung kani, parliamentary. Mo nang doon natay tulo ka equal offices sa atong gobyerno aron kuno na ay check and balance, na ay executive, na ay legislative, na ay judiciary. Karon nagkagubot sila in relation aning pag-aristo o pagpadang adto sa ICC ni former President Duterte, ning react ang naa sa judiciary kay wa lagi kanang gitawag og due process of law, wa moagi sa atong korte niya, naa man na sa atong kuan gyud constitution o sa atong justice system sa nasod, bisan gani sa international kuno nga justice o mas takibawan na kayo magtuon ana, naminaw ra man taning ilang mga ning komentaryo diha, ilang masang gipang cite ang mga provisions nga respetuhan gyud ang justice system sa matag nasod. Gani si kana kunong presidente sa Prime Minister ba na sa Israel o Prime Minister o kanang presidente ba na sa Russia, naama sad na sila'y warrant of arrest gikan sa ICC pero wa gyud na sila matandog ngano man tungod kay iagi mas due process sa ilang nasod nya, wa man mo cooperate ang justice system nila sa nasod, wa man mo dawat sa warrant of arrest nga gikan sa ICC. Hangtod karon wa gyud sila maaresto ana nya kita dinhi wa man ta mudawat, wa jud ta mudawat kay ngano man wa may korte nato dinis Pilipinas nga ming dawat o nya ming issue og warrant of arrest ngadto sa atong former President Rodrigo Duterte. Sa tinud-anay ang atong korte sa Pilipinas, ang judiciary, wa mo dawat ana. Ang ato sang legislative branch ni question ana, mo bitang ga-hearing na karon niya ang nangulo sa hearing sa legislative sa Senate si Senador Amy Marcos, ang igsuon ni Presidente Bongbong Marcos nga si Bongbong Marcos mausad ang head sa executive branch. Nya gi-question karon sa Senate, sa legislative branch, gi-question ang validity, ang legality
sa katong pag-arrest o pagpadala ni President Duterte ngadto sa prisuhan sa ICC dito sa The Hague, Netherlands. Og nanggawas diha karon sa hearing nga sa mata sa atong balaod sa konstitusyon doon nagyoy paglapas. Ya, sa ikaduhang hearing nila gahapon ba to? Tanawan niyo social media gahapon na sila ikaduhang hearing, wa na manunga ang tanan nga katong gipatawag sa executive department, wa na manunga nya matod pa sa ilang sa may tawagan ng Secretary General ba na sa executive o tigpama ba niingon dito nga dili na patungahon ning claim sila o gitawag og sa tawagan na executive privilege nga dili pwedeng pugson ang usa ka executive leader nga nas executive branch nga motungaan ang hearing or ma-persecuted murag na sila immunity ana. Kini ba ingon ani unsaon man pagka-check and balance kon mag-inananay na sila sa ilang gahom. Nabita sa Regi Vlog, ang tinuod ba to, i-check lang na ninyo, pero nalingaw lang sa ko ba, si President Netanyahu, kanang sa Israel, nibisita ko nung adto sa Hungary, na may video, niya ang Hungary, member sa ICC. Niya, na ay pending warrant of arrest, si Netanyahu, niya nisod ka sa nasod nga, member sa ICC. Di sa ato pa, parihaan ng giingon nila nga gi-arrest si President President Duterte tungod kay ang Interpol mo'y nihatag og red notice niya. Wara ba day kuno'y red notice matod pa sa hearing sa Senate. Nihatag og red notice kuno ang Interpol nganhis Pilipinas nga dakpa na ninyo i-arrest na kay naa na siya crime against humanity. Nya kanisad si Netanyahu naanasa na siya notice gikan sa ICC and for sure giagi na sa Interpol. So sa ato pa ang mga members nga nasod anywhere sa sa kalibutan na ay hangyo nga kun moanha na dihang tawhana dakpa dayon ninyo. Unsa may gibuhat sa Hungary? Gipasidunggan ra si Netanyahu dito. Wa gidak pa. Nganuan, moagi pa man sa ilang legal ilang korte. Nya ni-refuse man ang Hungary nga ilang i-implement ang maong arrest warrant. Ang ilabang korte ba ni-refuse. Ilang masanang katungod. Di gyud kuno kapamugos ang ICC. Nakaron unsa may nigawas nga taho, ang spokesperson sa ICC gitug-an gid nila na kining pagpadaan ngadto ni President Duterte ngadto sa ICC gitan-aw sa ICC nga valid nganuman kay bisag wa sila jurisdiction dinhi, bisag way korte nga ni-recommend gisurrender man di ay sa atong government sa ila ditong side ba ang tan-aw nila gisurrender nato ang atong citizen nga mao si President Duterte ngadto sa ICC nga korte. Ang ato yung gobyerno mismo maoy ni surrender. O kinsa may nagpirma ni ana nga maong surrender ang executive department. Gisurrender. Nya dawaton man na nila, di man na nila balibaran. So ang manubag karon ang ato gidi ay executive department. Mo nang gahiring sila. So iyan po na to magkahusay ni silang tulo. Kay check and balance mo na executive basig magpataka lag execute nilapas na di ay sa atong mga balaod unya ang legislative mausay muhusay kung naa may kuwang nga balaod mo nang ilang gihiring in aid of legislation aron dili na mautro ang maong hitabo mabutangan dayog balaod nya kanang maong balaod interpreto na ipatuma na pinaagi sa pag-interpret sa atong judiciary unya ang executive mag-agad sa interpretasyon sa judiciary
aron ma-properly implemented ang legislated, promulgated nga balaod. Ingon ani kanindot ang atong sistema sa nasod. Pero giyatakan na gani na maong sistema sa pipila ka mga gamhanan kuno maguba ta. Mauna ang mga dautan muguba og balaod para sa public welfare, unya masuko pagyod kung badlongon. Kusog kay sila moingon og fake news. Fake news. Gani gipang contempt na tong uban, gipang supinahan ng uban nga mga gitawag og mga fake news vloggers. Ana. Pero karon naay gisigihag pangayo nga news nga niadto kunong March 11 na uli na ang First Lady dinhis Pilipinas alas 4 mating ito pasados kaadlawon niadtong March 11 hangtod karon ang gipangayo paghihapos mga netizens diha og inyong tan-aws vloggers nga mag live interview sa mga media conference mag live hangtod karon wa gid na mahatag kay naa say mga grupo nga nagsigig ingon wa lagi mauli nya nasay moingon ang taga-executive department nanalagi nanas Pilipinas ang kanila sa speaker ay wap alagi gi-approve ko na approve wa pa gid ni sila magkasinabot ngano man ambot lang mo na kita maminaw lang ta nauli na ba o wa pa pangbata ni tubag pa nauli na wa pa ambot lang atong huwaton og ang kuanana ang pruiba ana live interview sa media nga patambungan dili lang sa kanang mga pro-administration nga media kung dili hangtod sad sa mga dili biased nga media kana bang way gidapigan aron klaro ang paghatag og impormasyon kani gamay ra kay ni siya nga gamay o dako ba ni kay na-related man ni atong kamatayon sa usas atong mga Filipinos nga namatay dito sa US na sensationalize kay na dungan-dungan gid na pagka dakop sad pag-aresto ni President Duterte katong namatay sa dito sa US o kani karong kontrobersiya na ay fake news na asay tinuod nga news karon si Kristo niingon nakaila ba gyud mo nako dili ka na fake news ang inyong knowledge nako ang tinuod wa mo kaila sa nagpadala kanako mo nang inyo kong gidumtan o kinsa may nagpadala ni Hesus aron kita luwason matud pa niya pinadala ako sa amahan og ni ako aron pagtuman sa sugo sa akong amahan inyong amahan pero wa mo kaila kay di man mo mutuo nako matud pa ni Hesus kita sang tanan mga igsoon pulos ta mga makasasala tungod kay wa na ta katuman sa misyon nga gihatag nato sa atong langitnong amahan nailad ta siyawa mo na ang atong buhaton mobalik ta sa pag-ila nga kita di aing tanan anak sa Dios gilingay mong tupad ing na kaybaw kang anak ka sa Dios ing na kuno na kaybaw ka galisod pa gani mo glingi no niya karon first Friday maron sa Abril kuan ro nato debosyon sa Sacred Heart of Jesus kining atong kasing-kasing mao gid unta ang moila nga anak tas Ginoo aron ma-check nato ba nagbuhat pa bata sa buhat isip anak sa Dios nya wa na ganita magbuhat maghinulsol mo na gitawag og repentance mao na sa atong tubag sa Salmo niingon ta ang Ginoo haduol sa mahinulsulon og kasing-kasing kitang tanan pulos ta sad-an pero ang Ginoo duol sa mahinulsulon og kasing-kasing ngano man kay ang mohinulsol sa iyang sala mopaduol man as Ginoo pasabot mo subay sa pulong sa Ginoo pero ang mo insistir sa iyang sala magpalayo nas Ginoo og lum-a na siya atake siyawa mo nang naa na siya daghang kasakit daghang mga sakit og kasakit hangtod gina siya mamatay
At tanawa, kinsa may mas malipayon og naong? Kinsa man? Ang Team Duterte o Team Marcos? Ay lagtubag. Analyze lang, matanaw-tanawa. Kinsa may malipayon nilag mga naong? Kinsa may aligri nila kung mag-rally na ni sila, magnamaron, ang kumpanya man sila. Kinsa may dunay nahatag na murag kadasig sa mga tao, nga ang tao mamakpak yung maayo, musinggit pag yun sa mga ngan, inana. Ang Team Marcos o Team Duterte? Hilom lang, hilom. Ayun, ganito ba? Analyze lang. Pasabot, kining mga tao nga, mga kandidato nga, kanabitan murag uga na kaistanan ang ilang relasyon sa mga tao, nga bisag mo ingon pa sila pamakpak mo, di gyud mo pakpak dayon. Kuha na, ni-insister na sila sa ilang sala, dili na sila attractive sa kasing-kasing sa mga tao, tungod kay ang ilang mismong kasing-kasing layo sa Ginoo. Ang Ginoo ra may makahatag og kalipay, pero kini gani mga kandidato nga inig-adto pa lang nila mamakpak ng mga tao, nya mosinggit sa mga ngan nga gusto nila isinggit in support niining maong mga kandidato, kana magpasabot nga ilang kasing-kasing dunay kaduol. Di sad na sila ingong dili sadaan, mga sadaan sad na, pero duol-duol sa Ginoo. Ngano man makakunik man kita sa atong kasing-kasing ngadto sa uban, basta ang atong kasing-kasing na ay Ginoo. Ngano man kay ang kasing-kasing sa tao maunay balay sa Ginoo. Munang moingon ang Ginoo, hukman ta mo base sa inyong kasing-kasing. Gilas na lang lingi sa imong tupad ing na ay slot diha sa imong kasing-kasing. Ina na ay slot diha. Ana, hinaot ta mahigugma mo sa atong mga slots. Pala aron mo dali ra ning mahalin, labi na gining atong kuan kaning atong para sa parokya. Sige, tagaan ta mo update, bahala nag-abutan tag alas 9. Sa atong SBF dag para sa kumbinto, ang atong halin as of yesterday niabot nag 54,335 ka slots, na apay 5,665 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naani 16 slot challenge nga tag 8,000, nakadawat na sa tag 508 ka 16 slot challenge. Ang atong para sa atong Holy Week o sa atong Fiesta Celebration, kining God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ang atong halin iabot nag 15,856, na apay 54,144 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya na ni 12 slot challenge nga tag 1,200, 559 na sad ka challenge atong nadawat. Nya katong itabang natong Father Arnel si iyang parokya, katong haligi para ni Mama Mary, na apay nanatay halin nga 9,252, 2,748 na lang gyud ang atong kuwang. Hutdan lang ninyog palit, tag 100 pesos rani. Nya naa ni 20 slot challenge nga tag 2,072 na sad ang atong nadawat. So pakpakan nato ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Kani namalit og slot, ang kasing-kasing ani nila na ay Ginoo. Mahinulsolon ang ilang kasing-kasing. Ang ilang kadaw ilan ang gibuntog aron makapaambit sila ngan hinato sa simbahan, ug maghatag sad ni kalipay sa simbahan ug sa mga tao nga makatagamtam niining atong gipang himo karon. So hinaot unta iampo nato ato mga leaders na sa executive, na sa legislative ug naa sa judiciary, nga mga dagko gini sila, mga inila ning mga tao ato ning gibutaran kadaghanan nila. Hinaot unta mahinulsolon sad ug mapaubsanon ang ilang kasing-kasing aron makalipay sila sa atong katawhan. Manindog ta. Gihulagway sa atong unang pagbasa ang kinaiyas tao nga dautan ug ang kinaiyas sa mga taong buutan. Ang mga dautan, maglagot sila kung naay magbinuutan. Ilang dagmalan, ilang daog-daogon, o niya ila pagyong patyon.
Kay maglagot gid sila anang sultihan sila nga sayop ang ilang gibuhat. Kani sa mga tao nga buotan, magsigi sa nig-angkon nga sila anak sa Dios, kauban sa Dios, unya musaway gid ni sila, mubadlong gid ni sila sa buhat nga dautan. Bisan pa man og mga matay sila. Gilingiyay mong tupad ing na di ka masuko og naay mubadlong nimo na kano na di ra ka maglagot og naay mubadlong sa ato karong mga leaders sa simbahan man or sa gobyerno. Tan-aw ninyo gyud in general ba kita mga Filipinos in general, kaming mga leaders o kamong mga leaders, sa inyong tanaw, makadawat ra ba nga badlongon ang mga gitawag nato in quotation hiwi na binuhatan? Ay, kana kay bawo mo. Kana bang ang atong kinaiya ba badlongon gani mubaos gyud, mangita sag paagi nga daog-daogon, lisod-lisoron sa tika? Mao nay kinaiya sa mga dautan. Kana bang mubaos gyud, di gyud magpa ilang daog siya, mangita gyud paaging makabaos. Mo nang subo kay tan-aw no ang atong form of government nato, democratic man kani, parliamentary. Mo nang do natay tulo ka equal offices sa atong gobyerno aron kuno na ay check and balance, na ay executive, na ay legislative, na ay judiciary. Karon nagkagubot sila in relation aning pag-aristo o pagpadang adto sa ICC ni former President Duterte ning react ang naa sa judiciary kay wa lagi kanang gitawag og due process of law, wa moagi sa atong korte nya, naa man na sa atong kuan gyud constitution og sa atong justice system sa nasod, bisan gani sa international kuno nga justice o mas takibawan na kay magtuon ana naminaw ra man taning ilang mga ning komentaryo diha. Ilang masang gipang cite ang mga provisions nga respetuhan gyud ang justice system sa matag nasod. Gani si kana kunong presidente sa Prime Minister ba na sa Israel o Prime Minister o kanang presidente ba na sa Russia, naa man sad na sila'y warrant of arrest gikan sa ICC pero wa gyud na sila matandog ngano man tungod kay iagi mas due process sa ilang nasod nya, wa man mo cooperate ang justice system nila sa nasod, wa man mo dawat sa warrant of arrest nga gikan sa ICC. Hangtod karon wa gyud sila maaresto ana nya kita dinhi wa man ta mo dawat, wa jud ta mo dawat kay ngano man wa may korte nato dinis Pilipinas nga ming dawat o nya ming issue og warrant of arrest ngadto sa atong former President Rodrigo Duterte. Sa tinud-anay ang atong korte sa Pilipinas, ang judiciary, wa mo dawat ana. Ang ato sang legislative branch ni question ana, mo bitang ga-hearing na karon niya ang nangulo sa hearing sa legislative sa Senate si Senador Amy Marcos. Ang igsuon ni Presidente Bongbong Marcos nga si Bongbong Marcos mausad ang head sa executive branch. Nya gi-question karon sa Senate, sa legislative branch, gi-question ang validity, ang legality sa kadtong pag-arrest o pagpadala ni President Duterte ngadto sa prisuhan sa ICC dito sa The Hague, Netherlands. Og nanggawas diha karon sa hearing nga sa mata sa atong balaod sa konstitusyon do na gyud paglapas.
Nya sa ikaduhang hearing nila gahapon ba to? Tanawan niyo social media gahapon na sila ikaduhang hearing, wa na manunga ang tanan nga katong gipatawag sa executive department, wa na manunga nya matod pa sa ilang sa may tawagan ng Secretary General ba na executive or tigpama ba niingon dito nga dili na patungahon ning claim sila o gitawag og sa tawagan executive privilege nga dili pwedeng pugson ang usa ka executive leader nga nas executive branch nga motunga anang hearing or ma-persecuted murag na sila immunity ana. Kini ba ingon ani unsaon man pagka-check and balance kon mag-inananay na sila sa ilang gahom. Nabita sa Rigi Vlog, ang tinood ba to, i-check lang na ninyo, pero nalingaw lang sa ko ba, si President Netanyahu, kanang sa Israel, nibisita ko nung adto sa Hungary, na may video, niya ang Hungary, member sa ICC. Niya, na ay pending warrant of arrest si Netanyahu. Nya nisod ka sa nasod nga member sa ICC. Di sa ato pa parihaan ning giingon nila nga gi-arrest si President Duterte tungod kay ang Interpol mo'y nihatag og red notice nya wara ba day kunoy red notice matud pa sa hearing sa Senate. Nihatag og red notice kuno ang Interpol nganhis Pilipinas nga dakpa na ninyo i-arrest na kay naa na siya crime against humanity. Nya kanisad si Netanyahu, naa na siya notice gikan sa ICC, and for sure, giagi na sa Interpol. So sa ato pa, ang mga members nga nasod, anywhere sa sa kalibutan, na ay hangyo nga kung muanha na dihang tawhana, dakpa dayon ninyo. Unsa may gibuhat sa Hungary, gipasidunggan ra si Netanyahu dito. Wa gidak pa. Nga naman, muagi pa man sa ilang legal, ilang korte. Nya, ni-refuse man ang Hungary nga ilang i-implement ang maong arrest warrant. Ang ilabang korte ba, ni-refuse. Ilang masanang katungod. Di gyud kuno kapamugos ang ICC. Nakaroon, unsa may nigawas nga taho, ang spokesperson sa ICC gitug-an gid nila na kining pagpadaan ngadto ni President Duterte ngadto sa ICC gitan-aw sa ICC nga valid nganuman kay bisag wa sila jurisdiction dinhi bisag way korte nga ni-recommend gisurrender man di ay sa atong government sa ila ditong side ba ang tan-aw nila gisurrender nato ang atong citizen nga mao si President Duterte ngadto sa ICC nga korte. Ang ato yung gobyerno mismo mao'y ni surrender. O kinsa may nagpirma ni ana nga maong surrender ang executive department. Gisurrender. Nya dawaton man nila, di man nila balibaran. So ang manubag karon ang ato gidi ay executive department. Mo nang gahiring sila. So iyan po nato magkahusay ni silang tulo. Kay check and balance mo na, executive, basig magpataka lag-execute, nilapas na di ay sa atong mga balaod, o niya, ang legislative, mausay muhusay kung naa may kuwa nga balaod, mo nang ilang gihiring in aid of legislation, aron dili na mautro ang maong hitabo, mabutangan dayog balaod. Niya kanang maong balaod, interpreto na, ipatuma na, pinaagi sa pag-interpret sa atong judiciary o niya ang executive mag-agad sa interpretasyon sa judiciary aron ma-properly implemented ang legislated, promulgated nga balaod. Ingon ani kanindot ang atong sistema sa nasod. Pero giyatakan na gani na maong sistema sa pipila ka mga gamhanan kuno maguba ta. Mauna ang mga dautan muguba og balaod para sa public
welfare, unya masuko pagyod kung badlongon. Kusog kay sila moingon og fake news. Fake news. Gani gipang contempt na tong uban, gipang supinahan ng uban nga mga gitawag og mga fake news vloggers. Ana. Pero karon na igisigihag pangayo nga news nga niadto kunong March 11 na uli na ang First Lady dinhis Pilipinas alas 4 mating ito pasados kaadlawon niadtong March 11 hangtod karon ang gipangayo paghihapos mga netizens diha og inyong tan-aos vloggers nga mag live interview sa mga media conference mag live hangtod karon wa gid na mahatag kay naa say mga grupo nga nagsigig ingon wa lagi mauli nya nasa moingon ang taga-executive department nanalagi nanas Pilipinas ang kanila sa speaker ay wap alagi gi-approve kuno i-approve wa pa gid ni sila magkasinabot nganuman ambot lang mo na kita maminaw lang ta nauli na ba o wa pa pang bata ni tubag pa nauli na wa pa ambot lang atong huwaton og ang kuana na ang pruiba na live interview sa media nga patambungan dili lang sa kanang mga pro-administration nga media kung dili hangtod sad sa mga dili biased nga media kanabang way gidapigan aron klaro ang paghatag og informasyon kani gamay ra kay ni siya nga gamay o dako ba ni kay na-related man ni atong kamatayon sa usas atong mga Filipinos nga namatay dito sa US na sensationalize kay na dungan-dungan gid na pagka dakop sad pag-aresto ni President Duterte katong namatay sa dito sa US o kani karong kontrobersiya na ay fake news na asay tinuod nga news karon si Kristo niingon nakaila ba gyud mo nako dili ka na fake news ang inyong knowledge nako ang tinuod wa mo kaila sa nagpadala kanako mo nang inyo kong gidumtan o kinsa may nagpadala ni Hesus aron kita luwason matud pa niya pinadala ako sa amahan og ni ako aron pagtuman sa sugo sa akong amahan inyong amahan pero wa mo kaila kay di man mo mutuo nako matud pa ni Hesus kita sang tanan mga igsoon pulos ta mga makasasala tungod kay wa na ta katuman sa misyon nga gihatag nato sa atong langitnong amahan na ilad ta siyawa mo na ang atong buhaton mobalik ta sa pag-ila nga kita di aing tanan anak sa Dios gilingay mong tupad ing na kaybaw kang anak ka sa Dios ing na kuno na kaybaw ka galisod pa gani mo glingi no niya karon first Friday maron sa Abril kuan ro nato debosyon sa Sacred Heart of Jesus kining atong kasing-kasing mao gid unta ang moila nga anak tas Ginoo aron ma-check nato ba nagbuhat pa bata sa buhat isip anak sa Dios nya wa na ganita magbuhat maghinulsol mo na gitawag og repentance mo na sa atong tubag sa salmo niingon ta ang Ginoo haduol sa mahinulsulon og kasing-kasing kitang tanan pulos ta sad-an pero ang Ginoo duol sa mahinulsulon og kasing-kasing nganuman kay ang mohinulsol sa iyang sala mo paduol manas Ginoo pasabot mo subay sa pulong sa Ginoo pero ang mo insistir sa iyang sala magpalayo nas Ginoo og lum-a na siya atake siyawa mo nang naa na siya daghang kasakit daghang mga sakit og kasakit hangtod gina siya mamatay at tanawa kinsa may mas malipayon og naong kinsa man ang team Duterte o team Marcos ay lagtubag analyze lang matanaw-tanawa kinsa may malipayo nilag mga naong kinsa may aligri nila kung magrally na ni sila magnamaron ang kumpanya man sila
kinsa may dunay nahatag nga murag kadasig sa mga tao nga ang tao mamakpak yung maayo, musinggit pag yun sa mga ngan, inana, ang Team Marcos o Team Duterte. Hilom lang, hilom. Ayun ang nagtugan. Analyze lang. Pasabot, kining mga tao nga, mga kandidato nga, kanabitan murag uga na kaistanan ang ilang relasyon sa mga tao, nga bisag mo ingon pa sila pamakpak mo, di gyud mo pakpak dayon. Kuha na, ni-insister na sila sa ilang sala, dili na sila attractive sa kasing-kasing sa mga tao, tungod kay ang ilang mismong kasing-kasing layo sa Ginoo. Ang Ginoo ra may makahatag og kalipay. Pero kini ganing mga kandidato nga inig-adto pa lang nila mamakpak ng mga tao, nga mosinggit sa mga ngan nga gusto nila isinggit in support niining maong mga kandidato, kana magpasabot nga ang ilang kasing-kasing dunay kaduol. Di sa na sila ingong dili sadaan, mga sadaan sad na, pero duol-duol sa Ginoo. Ngano man makakunik man kita sa atong kasing-kasing ngadto sa uban basta ang atong kasing-kasing na ay Ginoo. Ngano man kay ang kasing-kasing sa tao maunay balay sa Ginoo. Munang moingon ang Ginoo, hukman ta mo base sa inyong kasing-kasing. Gilas na lang lingi sa imong tupad ing na ay slot diha sa imong kasing-kasing. Ing na ay slot diha. Ana, hinaut ta mahigugma mo sa atong mga slots. Aron mo dali ra ning mahalin, labi na gining atong kuan kaning atong para sa parokya. Sige, tagaan ta mo update ta, bahala nag-abutan tag alas 9. Sa atong SBF dag para sa kumbinto, ang atong halin as of yesterday niabot nag 54,335 ka slots, na apay 5,665 ka slots nga available tag 500 pesos per slot. Naani 16 slot challenge nga tag 8,000, nakadawat na sa tag 508 ka 16 slot challenge. Ang atong para sa atong Holy Week o sa atong Fiesta Celebration kining God's Healing and Deliverance Powers GHDP, ang atong halin iabot nag 15,856, na apay 54,144 slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya na ni 12 slot challenge nga tag 1,200, 559 na sad ka challenge atong nadawat. Nya katong itabang natong Father Arnel si iyang parokya katong haligi para ni Mama Mary, na apay nanatay halin nga 9,252, 2,748 na lang gyud ang atong kuwang. Hutdan lang ninyog palit tag 100 pesos ra ni. Nya naa ni 20 slot challenge nga tag 2,072 na sad ang atong nadawat. So pakpakan nato ang namalit natog slots. Salamat kaayo. Kani namalit og slot ang kasing-kasing ani nila na ay Ginoo. Mahinulsolon ang ilang kasing-kasing. Ang ilang kadaw ilan ang gibuntog aron makapaambit sila ngan hinato sa simbahan ug maghatag sad ni kalipay sa simbahan ug sa mga tao nga makatagamtam niining atong gipang himo karon. So hinaut unta iampo nato ato mga leaders na sa executive, na sa legislative ug naa sa judiciary nga mga dagko gini sila mga inilan ning mga tao ato ning gibutaran kadaghanan nila. Hinaut unta mahinulsolon sad ug mapaubsanon ang ilang kasing-kasing aron makalipay sila sa atong katawhan. Si Kristo mga igsuon mianhis kalibutan aron ta maluwas. Nya ang Ginoo kay nasayod man nga limitado kaayo ang atong kapasidad pagdawat sa manluluwas or sa kamatuuran, iyang gipasiunhan pagpadala og mga propeta, labi na gyud mga leaders sa katawhan nga pinili sa Ginoo. Ug usa ni ana mao si Moises. Si Moises mao ni sugod pagtigom sa piniling katawhan sa maong ang Israel, ug naghimo siya katong mga
sugo, siya'y midawat sa sugo sa Ginoo katong 10 Commandments aron maluwas ang piniling katawhan. Unsa may kinaiya ni Moises? Ang kinaiya ni Moises pupariha rasad sa kinaiyas Ginoo. Nya sa dihang na tao na si Jesus, iya na diyong gipakita ang tinuod na kinaiyas Ginoo or kinaiya sa usa ka motuos Ginoo. Ug unsa may kinaiya nga gipakita ni Moises, gipakita ni Kristo o gipakita sa mga santos, unsa man ang kinaiya? Wa mo ka dungog sa mga pagbasa. Ang kinaiya nga dili gyud musugot nga mamatay ang iyang isig katawo. Hatagan gyud niya kinabuhi bisan pag ang labing dautan. Tagaan gyud kinabuhi. Gilingay mong tupad ing na gusto kang mabuhi ko. Ing na kuno. Na gusto kang mabuhi ko. Ay usahay ra ba kusog eta manunglo. Mabita na nga ang kalibutan karon kusog kuno kayo ning depression, kaning hikog, ngano man kay ang mga tao di na mo care sa iyang isig katao. Ang ato na lang yung paningkamutan nga mabuhi ta. Bahala na mo mga matay mo diha basta siguro laning amo. Hastas ato ro mga politicians. Takli-takli na lang na sila partido. Klaro man na, di ba? Ang kontra karon nagkauban na. Ang kauban sa una nagkontra na. Ngano man kung asang pabor sa akong seguridad, anha ko. Kay lisod ang nagdi ko mo anha, patay ko. Ako gyud ba ako? O tanawa si Moises. Ipapatay na untas Ginoo ang tanang mga tao nga misupil sa gisulti ni Moises. Ningon si Moises, pabilin mo dinhi unya musaka kos bukid kay gitawag kos Ginoo, huwata ang akong pagbalik. Unsa may gibuhat sa mga tao dito sa ubos? Pag humanas 40 ka adlaw nga si Moises, wa na mo pakita. Naghimo sila katong ilang baka nga ribultos baka nga gitunaw gikan sa ilang mga alahas nga gidala mga gold. Ug pag human ato ila dayong gisimba insa maoni ang atong manluluwas. Ayaw na mugtuo atong Moises kay namatay na to. Kanina'y atong Ginoo pastang lagutas Ginoo nga giilisan si ato ingnan niya si Moises. Hutdon ko nagpatay ng mga tawhana nya ikaw maoy akong tagaan og kaliwat, bag-ong kaliwat nga maoy akong palambuon. Pabor kay ito ni ano? Pabor kay ito ni Moises. Og buot yung unahon-naon. Antos pa siya 40 ka adlaw, 40 ka gabi dito sa bukid, way kaon, wa kainom kay umay makaon dito. Pag uli pa niya gisupak ra siya sa iyang kuan. Moingon gitos Moses, bitaw Lord. Wa ginay batasan na mga tawhana, patya na lang na. Ako na lay himo ang bag-ong kaliwatan kay buutan ning akong kaliwat kana mga animal na sila. Unsa may gihimo ni Moises? Siya maoy niingon, Lord, ayaw in tao nagbuhata. Ako mo'y muhangyo nimo. Nahinumdum pagyud ko sa imong gisaad ngadto ni Abraham. So, giangko ni Moises nga nituo siya nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob mao gyud ang unang pinili sa Ginoo o gisaaran sa Ginoo nga ang inyong kaliwat mahisamas mga bituon kadaghan. Wa ilisi ni Moises nga, sige, ayaw na lang itong hinumdum ito si Abraham, si Isaac o si Jacob. Papas naman to, ako na sa drone. Ninduta ka, no? Ang ato mga politicians karon naaning panghuna-hunaa ba? Unsa man ning panghuna-hunaa? Kanang gitawag natog continuity. Di ba, no? Unity and continuity. Kadungog na mo anang punga.
Kanus amo nakadungog ana kanang po nga unity and continuity. Awa mo kay nomdom. Kadtong kumpanya panahon sa eleksyon sa 2022, dunay ni saad ato og continuity and unity. Natuman ba wa? Husga. Wa. Isuga sa ninyo eh. Ang gustos Ginoo united ta, unya mo continue ta, mo bitang karon ang atong tema sa atong year of jubilee karon, Pilgrims of Hope. Kanus aman dunay hope, kanus aman dunay paglaom kung magkahiusa ang katawhan, unya mo padayon sa unsay gilatid sa Ginoo. Kana bang magsubay tas planos Ginoo. Ug ang planos Ginoo nato nga maluwas ta. Una sa sala. Kay ang sala man gyud mao imod pahugno nato. Ikaduha, maluwas ta gikan sa mga katalagman sa kalibutan. Kinsa may makasagang sa katalagman sa kalibutan sa maaning linog, mga bagyo, mga kaning mga sakit, way lain ang gahom ra gyud Ginoo. Nya ikatulo, maluwas unta tagikan sa impyerno. Ang impyerno iya na si Yawa. Ug kadtong mosunod sa Yawa, maura sa toy iyang dadon ngadto sa impyerno. Lingiay mong tupad. Ing kinsaroy imong gisunod. Ing na, kinsaroy imong gisunod. Oh, ana. Mao na si Jesus, si San Pablo, ilagi nang gideclare og ang tanang mga santos for that matter, gideclare gina nila, the love of money is the root of all evils. Ang gugmas kwarta mao ginay tuburan sa tanang yawa or dautan. Kining ilang gitunaw nga baka o gihimo nga baka gikan sa tinunaw nga mga bulawan, nagrepresentar kana sa power of money or wealth. Mao iniilis sa Ginoo. Kinsa man ang Ginoo, siya ang kamatuoran. Kadtong ilang gihimong baka, hinimo-himo rato. Sa ato patong pinulungan karon, fake news. Pag ingon nila kini ang atong manluluwas, fake news. Ana, ang kamatuoran mauragoy good news. Kamo ganahan mos kamatuoran o ganahan mos bakak? Kamatuoran. Tira. May kinsa maroy gatog as tinuod, ang team Duterte o team Marcos? Duterte. Ay lagtubag at kanang kuan ba kanang kamo no hinumdum basta mangutana gani ko partig politika ay lang magtubag kay murag nangumpanya na. Ako ba guide lang ni ninyo kon makaluwas nato ang kamatuoran, sundo nato ang kamatuoran og atong ituboy sa pangatungdanan ang mga tao nga nahigugmas kamatuoran. Pero kanang nahigugmas sa fake news, sa bakak, di ta na sundon. Di ta na sundon. Kung saan man pag check, pag fact check, nasa fact check. Kung saan pag fact check ang usa ka tao, saan man, matod pa ni Jesus, makatabang man ang mga isulti sa ubang tao. Matod pa niya ako, i-fact check ko ninyo. Kinsa may unang nagsaksi nako, si Juan. Si Juan nagtug-an sa kamatuoran si John the Baptist. Pero matod pa ni Jesus, wa ko magkinahanglan ni Juan. Tanawa ha? Dili kayo kasaligan nga ang gisulti sa laing tao mahitungod aning maong tao atong saligan. Pero makatabang na kuno na labi na gyud kung kanang tao nga nagsulti kasaligan o
kinabuhi. Pero matod pa ni Hesus, niingon gid siya, aduna apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Unsa kinsa man ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan, mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga ako pinadala sa amahan. Ang mga buhat nga Diosnon. Nya unsa man mga buhat nga Diosnon? Una gyud kanang mosumpo sa mga buhat nga yawanon. Doon na gani buhaton ang tao nga makasumpo sa buhat nga yawanon, kanang maong buhat Diosnon. Pananglitan, drogas, unsa man na, Diosnon, yawanon. Kana bang illegal drugs, sama ng shabu, cocaine, marijuana, dinis atong nasod, unsa man na, Diosnon, yawanon. Sige, ang tao or mga tao nga mosumpo ana nagbuhat og Diosnon nga buhat. Doon na nabay na ning kamot pagsumpo anang drugas. Kamo na maigigo. Nini karong atong mga kandidato, kinsa nila karon gikan anang nidagan pagka-senador hangtod sa konsehal sa lungsod. Kinsa nila ang dunagyoy declaration nga sumpuon ako ang drugas. Nya nakita nato nga iya ginang gibuhat siyang kinabuhi, kana mo'y atong butaran. Kay pinadala nas Ginoo, kay ang iyang buhat nagsumpo sa buhat sa yawa. Ikaduha, kanang graft and corruption, pagpangawkaw. Karon bisag unsaon pa natog limod-limod, gabaha naman ang impormasyon, billions, trillions of our funds sa atong panudlanan sa nasod nangawagtang na. Gani ang ato kunong budget, ambot fake news ba ni, i-check lang niya ninyo. Naamsa ni, wama sa ni-argue ani. Ang kaning accusation ba, why ni-argue sa laing side? Na 64, at least 64% sa atong national budget karong 2025 na release na kuno ngadto sa mga departamento nga angay hatagan niini. As early as February this year, na-release na. Ambot ka karon, dili, basig 80% na, kay February pa man to. January na approve, katong ilang nasainan, February, 64%. Unya na'y nagpetisyon aning atong budget, na'y nagpetisyon nga grupo dito sa Supreme Court, nga illegal kuno kay naay mga blanco giamindar pod ni sa pipila ka mga naas administration nga naagi blanco nya human na release na bisan og questionable ang budget. Graft and corruption ang tawag ana. Kinsa karon sa mga kandidato nga ni-declare gyud nga akong batukan ang graft and corruption, unya mo mention gyud sa mga kurakot nga nahitabo sa atong nasod ug ang iyasang track record nagpakita sad og nindot nga kinabuhi nga naglikay siya ng graft and corruption, mo'y atong butaran. Pero kanang naghilom lang karon, kanang wa nagitingog karon, wa na gani mo declare unsa ning graft and corruption, bisag unsa pa na kasikat nga tao, dili nato butaran. Kay pasabot nihilom siya, kay gitapin-an na sa kwarta, gipaum-om na nagkwarta unang nihilom na. Naman tayo mga kaila karon nga sa una sabaan kay na sila bahin aning mga anomaliyas kwarta, pero karon hilom na gid sila, as in hilom. Mura bag makapangutan na tanganong ni hilom ni siya. Naamaron daghan paniid lang mo. Ikatulo, kaning terrorism. Kanibang sa ingan ana, terorista sama anang mga extremist, mga underground movements, mga subversibo nga kalihukan. Kana bang muambos sa mga military, muambos sa mga kapulisan, mangutong anang mga businessman, pangayuan og people's tax. Ana, naa man na ron, ni kusog naman,
gihimo naman gina nilang reel sa video gani ang ilang gipangpatay. Doon na ba'y unsa man ni yawanon ba ni nga buhat o Diyos nun? Yawanon. Pagpatay kinabuhi. Ang Ginoo muluwas o kinabuhi. Daghan na sa kay karong krimen aning pagpatay, paglugos, pagpatay, gani katong foreigner dito sa Boracay in town, ga-enjoy, di ending dito dapit sa may CR, gipatay. Mga bata, gipangputlas liog, gipang rape, gipang patay, mga estudyante karon sugod na sag kamatay, kay gitulis nga gadag cellphone, nibalik na sa tong magsakay kag jeep, mag cellphone ka, labnihon imong cellphone. Taxi drivers karon wa na sad gipangtulis na sad, mga kanang mga dihang mga tindahan gipangtulis, hasta pagutahong sari-sari store nga ang gitinda itlog ra, tulison pag yun. Kinsa man ang ni-declare ani atong mga politicians nga nidagan karon ug wa mudagan, kinsa Manila ang nag-declare nga ako ning sumpuon, bahala nagmagkadugo ko or mamatay ko, ako ning sumpuon, mao nay atong butaran. Pero kanang nihilom lang, wa maghisgot ana, ato na lang tingali ng papahuwayon. Kay pasabot, wa na siya mubuhat sa sugo sa Ginoo, pagsumpo sa sala, pagsumpo sa dautan. Sugal pananglitan, sugal, illegal gambling, online o actual, dako kay ni nga evil karon, hasta mga estudyante na buang na mga sugal sa online. Na ay manganhin ako, hasta ng utang online, pagbantay in taon mo anang utang online. Mga bot nga rin ako, og dool kay naputos nas utang dihas online, tablar sa nay sugal, murabag imong gisugal. Kinsa may nisumpo ani karong sugal na atoy hiring-hiring kay sumpuon kuno tong pugo. Yes, kanindot ana, online gambling, gaming, gambling. Pero giilisan sa dani karong perti na kunong daghan ng online gamblings. So nisumpo tag usa ni alaw tag na po, pasti lang lisura ana. No, na siya. So ang mga na-involved ni ini, sayon ra man na kanang mga politicians, mga kandidata karon nga di na bitaw magtingog-tingog against sa aning mga evil activities sa atong nasod nga ni hugno sa atong ekonomiya, na himong mga pobre na kaing ato yung samot ka pobre ang ato mga igsuong pobre ng daan. Ato na silang papahuwayon. Ilisa nato sa atong gitan-aw nga nagdaog pulong og buhat nga musumpo niini. Muna si Hesus, pag abot na niya sa kalibutan, gisumpo niya ang mga bakap, ang mga pagpakaron ingnon, ang kaning pagka-domineering, ang mga kurakot na gihimo sa mga leaders atong panahon na sa mga Hudiyo, ug ang resulta gipatay gid siya. Apan sa dihang gipatay siya, nga mo kanay atong gihandom karon ining atong Lenten celebrations, ang iyang kamatayon gihalad niya para mabuhi ang kalibutan. So dili na gyud ako ang iyang sentro, kung dili ikaw, kamo ang akong luwason. Gilingay mong tupad. Lingi aba, ang di mo lingi gasunod sa yawa. Ing na magpakamatay nako para nimo. Ing na ba na magpakamatay ko para nimo. Galisod gi kag palit og slat para simbahan. Pakamatay na noon. Pero basin pa di ay. Pamalit mo og slat ha. Daghan pa kay tag slat karon, di lang sa ko mo report og maalang ko mo update. Padayon tag palit og slat. Pakamatyan taning pagpalit og slat. Doon na tayo mga daghang bisita nga ni anhi dinhi. Gahapon gani diha sa tayo bisita. Pag abot diri sa Lapadiroy, manimbawt gyud akong balhibo magtan-aw sa inyong simbahan. Nindot lagi kay Father, simple kaayo pero nindot gyud siya tan-awon ana nakotungod ni sa inyong mga slots. Ug dili ra nimo ay nanindot ning dinhi inyong nakita. Daghan dinhi mga kapilya nanindot na sad.
daghang mga parokya nga natabangan nato nga monindot-nindot sad. Ug ang gani ang ato yung pinaka garbo na nato og at the same time makapahambol daw na nato nga kining atong parokya nakatampo ni anang pagtukod ni anang nindot kaing shrine sa Capilinia di Fatima, the fourth replica sa Capilinia di Fatima dito sa Portugal, dinhi sa Pilipinas, the only in Asia, the only in the Philippines na adiha sa San Remigio. Dako kay natampo ang atong slat-slat dinhi. Pakpakan nato usabi ang atong mga slatters. Mauni ang buhat nga magtestimonya nga kita dinhi sa parokya nagbuhata sa buhat sa Ginoo. Although naatay limitasyon. Daghan sa mga tao nga dinhi sa atong parokya naghigda sa balay nga to kayo gubaon kayo karon nakapahimos na sila sa ato mga pabahay nihunong sa takaron kay nahutdan tas budget. Pero tiwason ta gito dito na ko paaboton sunod na kong birthday. Kuangan patag 15 ka buok balay. Pero nakahuma na tag 135 ka balay ang atong nahatag dinhi tibuok nato nga 136 ba to sa tibuok natong parokya. Salamat sa Dios. So kamo nakatampo ni ini. Kamo dinhi online, kamong online parishioners nakatampo mo ni ini. Busa mauna ni ang atong giya sa pagpadayon as pilgrims of hope.